Hi and hello mga readers and followers sa Yesenia na Freedom Board. I'm back again. Ako di ay si Bay Gamay ang tigbasa sa inyohang mga confession. Pero sa dili pa nako basahon ang ato ang confession karon ay kalimot sa pag-subscribe o pagtuplok sa notification bell aron updated mo. Og hapitan na lang pod palihog mga ka-UCFB sa pag-subscribe sa ako ang YouTube channel. I-search lang palihog ang youtube.com/baygamay. That's BAYGAMAY or tuklo ka lang ang link sa may ubos dapita. Og karon mga ka-UCFB, ani ana ang confession nga I could have been the happiest. Taso gilong? Dili. Nindot og kilay? Dili. Taas? Dili pod. Kung ang basihan lang kay ang standards nga gibuhat sa mga tao sa kung unsay gwapa, dili jud siya kapasar. Dili tod siya gwapa, pero siya unta akong gustong mamahimong asawa. Kaya sa nganong ako pa siyang gibuhian. Para sa mga lalaki diha nga hilig kayog chicks, basahan ni ninyo o basin pa di ay mausab nang hunahuna ninyo. I admit, before I met this girl, I was subconscious. Kay kaniliging gipanganak tang gwapo o gadunahan. Feel na ako na ang naa sa ibabaw og silang tanan na sa ubos og nagyukbo nako. Yes, mangaway gani ko sa mga babaeng obvious kaayo kung magpatagad. Anaan ako ay, chicks ka? And I know nga insulto kayo na silang part, pero kay dali raman jud ko mairita. Masulti gyud na nako. I'm a party animal, a nightlifer, I smoke, I drink, I use women. Syempre ka ng mga gwapa o mga dato rasan. Just when I thought nga dili na kumusab, I meet this girl in a very silly situation. I was in the toilet, nagmasturbate, tawag ng kalikasan. In that situation, she appeared. I don't know where the F did she came from and what the F is she doing in the men's comfort room. Naratol ko hipos ni Junjun pero guess what? Wala man lang siya na shock sa iyang nakita. Pakapinan pag-istorya nga. Go on, I don't mind. Why on earth are you here? Mauna akong pangutana niya. Pag may tubag siya nga, tago. Here? Pag may tubag siya nga, bugo lagi ka sa. O gipamalikasan ako siya. Umingon siya nga, lo, F you too. Nitago ako oy kay gigukod ko sa kong ex. Ari ko gidala sa kong tiil. Magbuot? Gi, murag wala na siya. Adto na ko. After that incident, every time magtagbo ang mga dalan sa eskwelahan kay permi jud ko ana niyang katawan. Nya kay kaniliging dali ra kay ko mairita. Permi na ko siyang mapasakitan og istorya. Dili man gud siya gwapa, promise. Bati siya gilong, katag iyang kilay, mubo siya. Lami ang taglawas sa gamay kay hawak nga dakog butt, kaso flat-chested. Not my type. Kaso, she has this strong personality nga di kayang tibagon. Bisag unsa pa nga mga sakit nga istorya iyang madawat gikan ako. I'll insult her. She'll give me her sweetest smile and then she'll go. Siguro naanad ko sa inana niya nga personality, maong nalimot ko nga naa sa di ay siya'y feelings. Dayon Domingo to, walay klase. I decided to go to SM City kay mo palit kog sapatos. Nakita na ko siya sa pag-agi nako sa department store, nagsukod-sukod og sanina. Gidool na ko siya og gingnan. Ayaw din hipili, adto sa Giordano or sa Camisita. Or kundili adto ka sa pen shop or bench ka ha. Mas nindot ilham mga sinina nga to. Makagwapa. Nanginahanglan ra ba ka ana? Ug mitabag siya nga, Saba oy, 200 ra akong budget dere. Ug ako siyang giingnan nga, adto unta ka sa kay ukay na lang. Wala na lang unta ka gatug-tugag palit dinhi. Ay, magbuot? Mao na ihan tubag sa ko ah. Ug akong gikuha akong wallet ug gihatagan siya 1K. O kana, pwede na. O kuwang pa. Iyahara jud gitutukan ang 1K nga naa siyang kamot. Taod-taod, kay nitutok siya nako. Tutok jud siya. Way pamilokay. Somehow gikiwahan ko siyang tutok kay na ako'y nakita nga emotion siyang mga mata nga nakapatandog sa akong konsensya.
Kung unsa to nga emotion, I don't know. Di na ko siya mapanganlan. Pag mayon siya nako nga, dili ko dato pero kahibaw ko mo respeto. Ikaw, tao man unta ka, nganong murag wala lagi kay kasing-kasing. Nilakaw siya og abi kog sagpaon ko niya pero wala. Nitalikod ra jud siya og nilakaw palayo. Gidala niya akong 1K, wala sad niya giuli. Nakauli nako pero wala jud mahilom akong kalag. For the first time nadutlan ko kung saan siya. Pagkaugma ato, padulong na kog uli kay nahibong ko nganong murag na ay nagukod nako sa likod. Paglingin ako kay siya. Nag-aginod kay gadala og dako nga box. Gihatag niya nako ang box dahil nidagan palayo. Kahibaw mo sa sulod sa box, mga libro. Good moral values nga books. Napay resibo nga ngadto plus naa sa dito sa box ang sukli sa 1K nga gihatag nako niya. I don't know unsay batio nako ato nga time pero all I know is that she's really something maong I decided to court her. Kadto nga mga time, I don't know if I like her. Basta kay malingaw lang gid ko niya. She's unpredictable. Og hangtod sa nagkauyab mi. Dili man sad siya hard to get. I admit, bisag kami na kay daghan gihapon kog mga ka-flings. Ako pagod siya gitu time. Nakahibaw siya ana pero iya akong gisabot. Months had passed, feel nako na pulaan ako niya, maong ni cold ko. She asked me, "Ikapoy na ka?" Sulti lang kay ako nasad ang manguyab nimo. Nakonsensya na sad ko maong ako na lang gipadayon. Few months had elapsed. I finally came to know her more. Siya ang babae nga walay arte sa kalawasan. Okay na siya sa t-shirts and jeans. Dili siya hilig magbutang og makeup. Pulbos o gamay nga lipstick lang okay na siya. Kusog kayo manghingog mo bisan sa public places. Magpataka pagpamahit. Ako na siyang gibadlong pero rasonan ra kog ngano day ba? Kita mang tanan na ikog mo. Og pasensyosa kayo siya. Andam siyang magpaabot bisag pila pa ka oras basta lang musulti ka nga moabot ka. Dili kahibalo masuko. Iyahang mga efforts nako maka-inlove og maayo. Nindot kay na siya tingog. Perme ko niyang kantahan every time mga tulog mi. Magkuyog day mi usahay sa akong apartment. Dili siya klingi basta naamit sa public places. Okay na siya sa holding hands. Pero importante kay niya ang forehead kiss. Mubo kayo og kalipay bayhana. Cream sticks o stick o lang kay mura na siya gibayaw sa kalangitan. Kung siya imong kuyog, dili mabuslot imong bulsa kay dili jud siya hingaon. Hilig kay mangawat og kiss. Supportive siya nga girlfriend. Kung na ako'y duwa nga basketball, naa jud na siya. Kusog kay mo cheer. Siya pagani na imo trapo sa kawang singot. She gave me her everything. Even her virginity. I learned to love her. I knew I already love her so much. Pero nasipyat ko. Nako sa manggo ato. Lingaw-lingaw kay naghagad ang barkada. Nahubog ko pero kahibaw jud ko sa akong gibuhat. Kahibaw kong sayop pero nagpalunod ko sa tentasyon. Naay nahitabo na mo sa ko ang babae nga kabarkada. Nangutana pa to siya kung love bagyod na ako kung uyab. Pero ako ang gidinay. Niana po ko nga, dito na ko love oy, mura ratog katabang nako. Kabati atog naong, naabot siyahan ng panghitaboa. Nakadungog pa siya sa voice record nako nga pag-ingon nga di nako siya love. Wala ko ibaw nga record ito. Perte na kong pangayo og pasaylo niya pero lisudjod kaayo siya. Dili mo tubag og tawag, dili mo reply sa text og chat. She's blank. Murag wala na ko'y nakita nga emosyon niya. Dili na ko ma-describe ang kahadlok nga akong nabati ato. And one day, she decided to talk to me. Perte na kong lipaya kay nakita ko paglaom nga maluwas pa ni na kong relasyon na. She cried in front of me. She finally broke down. She was so fragile that time. I don't know what to do and I don't know what to say. Tumingin siya nga, I had always been the ever-patient girlfriend. Dili kay balong masuko. Andam kang dawaton bisag unsa pa kadako imong sala nga nabuhat. Andam mo gako sa kasakit dili lang ka mawala.
Andam ko mohatag og bisag pila ka chance kay hugot akong pagkupot sa gisulti nimo nga mag-usab ka para nako. Pero murag wala man ko'y nakitang resulta sa akong mga sakripisyo. I felt so wasted. Everything I did seems like a trash to you. Pag musulti ba ko nga I finally had enough, would you let me go? Pag mitubag ko niya nga, no, please don't do this to me. I promise to change. This time, I mean it. Pag mitubag siya nga, gikapoy na ko. Abi na kog kaya na ako ang ingani. Abi na kog okay ra ko nga magsigi og adjust. I realized, relasyon man gud ni. Dapat kitang duha ang maningkamot. Ako raman siguro ang nangusog aning relasyon na. Sakit na kayo. Daghan na kayog samad akong kamot. Kung kusgan pa nako ang pagkupot, ako ug ako lang gyud gihapon ang samdan aning sitwasyon na. I'm finally letting you have your freedom and do your thing. Then she ran away. Nagkalayo, nagka-blur akong pananaw. Kanang feeling nga gusto kang mugukod pero kahibaw kang wala na jud kay mahimo. Hopeless. I felt so hopeless. Grabe. Murag dako kayo nga part nako ang nawala. Wala na ako na feel lang akong tuhod. Naluya siguro maong nakaluhod ko. It was the first time nga nihila ko para sa usa ka babae. Living a life every day without her seems like living in hell. Siya naunta ang babae nga gusto na kong dadon sa altar. Siya naunta ang babae nga gusto na kong mamahimong inahan sa akong mga anak. Siya ang babae nga gusto na kong makauban sa tibok na kong kinabuhi. Siya naunta. I was just too stupid. Pugo kay ko kay akong gisayangan ang babae nga lisod na kaayo pangitaon. Mong sa mga lalaki dinha nga nagbasa ani ron, ampingi ang mga babae nga andam kang higugmaon, bisan pagdaghan kag sayop na buhat niya. Kanang babae nga bisag gikapoy na, ihilak ra niya pero paminawon gihapon imo ang side. Ug andam gihapong ayuhon ang pagsalig nga imong giguba. Oo, nindot sa pamati nga makauyab ka gwapa kaayo nga lami kaayong iwarawara sa dalan sa kulon. Pero mas nindot sa pamati kung makauyab kag bisag dili gwapa pero ayo og batasan. PS, Sinta, ikaw gihapon ang sulod ni ining dughan nako. Ikaw gihapon ang gusto nakong mamahimong kapikas ning dughan. Balik na nako. Magpaabot ko bisag unsa kadugaya. Magpaabot ko. Ug mga kayo CFB, mao ka na ang confession nga I could have been the happiest. Mao dyan lagi na another story sa nasa ulahi ang pagmahay. O gantod na lang sa sunod nga gayon. Ako day si Bay Gamay. Moingon og daghang salamat sa inyuhang pagpaminaw.